sa kaap. Ano pa daw siyang kaagi karon? Nukining usa ka lalaking nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Justin. Unsa may saan ako? Ngayon mo kong buwagan. Huwag kay sa, Justin. Di na lang gid ako kaya nga ipadayon pa ning atong relasyon nga wala ko'y na-feel nga bisa ka may love diha nimo. Kim, maluoy ka. Pila na balita ka tuig. Ayaw itaw nigbuhatan ako. Sorry, Justin, pero di na lang gyud ko. Kung ato nang ipadayon, pareho lang tang masakitan. Kim, uwa na gid kay na feel bisag gamay na ko. Huwag ko mahibaw. Pero ipasalig na ko nimo nga why third party nga involved. Gusto lang gid kong mukinhawa, Justin. Mukinhawa sa imong dinadaan din hinako. Kim, nga naman di ay. Para naman sa dinimo nga kung gustong buhaton. Ang gusto na kong mahitabo. Diba? Para nako o para nimo? Daghan kay kagbawal nako. Toxic na kayo sa feeling. Hangtod di abot ko sa point ka murag na fall out na ko aning atong relasyon. Maong please, hatagi ko sa akong kagawasan. Maluoy ka. Nabi ubang babae bay, nga ganahan nga ingon ana ilang uyab, kanang protective kay sa ilang mga sulubon ba? Kay sweet na para nila. Lay si Kim bay. Kay gusto siya nga suportahan ako siya sa iyang mga gusto. Mausad bay no? Saong laylay man sa ni mga babae gud ay. Mao bitaw kita mga lalaki bay kung manguyab man ganita, patas-an gid nato atong pasensya. Kay grabe ni sila kasabtununon. Bay, Or pwede na sad bay nga mao tong naingato bay, naka-feel na tug toxic si Kim bay kay tingalig na sobrahan sad ka protective kay bay. Unya mahug nagwa kay salig niya. Justin, bata na po doon diha, be. Unsa nag orasa, oh. Daay nag-inquire sa ubos ug paabangan. Si Bertina o Santo kada ako gibuhat. saba ang mama. Uy, Justin! para basa kong kapuyo bangon. So, mauna ning atong available nga room for rent, miss. Kay na may nag-abang sa uban. If duha mo ka buok, tag 2K mo. Pero kung ikaw rang usa, pwede ra og 3,500. Then, no pets allowed. Free electricity og water. And available sad ang atong wifi din 100 per gadget. Okay, sige. Ako din kuhaon. Karon na dayon? Oh, nag-message ko ninyo pag last week pa. Si mama siguro mo ay nag-reply nimo. Maong wa ko mahibaw. 2 months advance and 1 month deposit, no? Yes. Di ara, oh. Thank you. If na kay problema, like sa faucet or unsa, ingnan na niya mi ha, kay ako na may muayo ana. Okay, sige. Thank you. Tara niya, Will. Thanks. Kuya, kumusta namin mong gibati bay ha? Sakit debon bay. Gimingaw na kay kong Kim bay. Kami ra ba yung magkuyog din sa eskwelahan permi? Kuyog mag-lunch, mag-snacks, mo-standby sa library. Mausad no? Pero buyag bay? Wa biya sa kung kita ni Kim bay nga nailain? Gananan sa siguro to siya bay nga mapahuway sa siya bay. Manang atagi lang sa tayo bay. Basig magbalik raw niya mo. Kaha, bay? Salig lang gud. Ay laglaom. Justin, ato asa tong border ka. Kaya na ako no'y problema sa iyang faucet sa hugasan. Niluag ko, no? Sige ma. Ayaw sigig tungok din sa ato, oy. Pagitag imong mabuhat aron di ka magsigig hunahuna sa imong ex. Okay na? Salamat. Di ara, oh.
Uy, ayaw lang, uy. Ako mo ganing trabaho, good. Di ko magpabayad, miss. Sige lang, God. Gamay raman ni ba? Ayaw lang lagi. Hipusan na na. May na lang na kay magasto. In kaso ma-short ka. Layo ra ba kasi mong pamilya? Unya, nangabang ka pa yun. Thank you. Ako di si Maya. Ikaw? Justin. May uyab na ka? Oh, ha? Ayaw na kalain sa akong pangutana, ha? Basin og lain na imong huna-huna. Tingaling magdahom ka nga na-crush ko nimo. Nasa ni ko'y uyab dito sa amo. Tabian kayo ko, no? Pero bitaw, swerte imong mauyab kay kugihan ka. Swerte, good. Gibuwagan man gani ko. Oh, hala. Sorry to hear that. Okay ra, eh. May kaso. Okay na? Wala kayo lang yung problema kay madto na ko? Okay na. Salamat, Justine. Bay, bad news ka, bay. Ha? Nga naman bay? Na ay uyab lain si Kim, din sa ato eskwelahan. Engineering student, bay. Unsa bay? Mayo kayo naptan di ka. O dili ni mo kuyog ay mong bago. Justin, unsa ba? Paagi ako. Magsulti una ta. Nga naman ni Kim. Abi ba na kong wakailain? Abi na kong gusto lang ka mo ginawa. Pero, magbuwan pa lang gani. Na nakikipuli na ko. Justin, mahimo pa. Ako ning life. Ex na ti ka. Busawa na kay right ka manghilabot pa sa akong mga desisyon tungod kay wa na ta. Kim, pila na takatuig. Nakaila ka na sa kong batasan. Bisang ingon ani ko ka overprotected di mo. Pero dako kong respeto sa mong pagkababay. Gitarong di ka. Dili ka makasabot nga wa na ko'y gusto nimo. Maong please, paagi ako kung dili kang gusto mag-abot sa office ng atong eskwelahan ugma. Kim. Sakit kayong gipuhat ni Kim na ko. Iya kong giilat. Iya kong gipatuo nga. Way lain. Pero di ay, akong nahibawan nga. Uyab na di sila sa uyab pa mi. Ay, nakasulti na ko. Mga classmates sa lalaki. Taon-taon na di ko nilang gibuwang. Huwag lang ko'y kalibutan. Kaon dihag tarong, ha? Atong usang gabi ipakamuway kaon-kaon. Gabi isad, gikan sa eskwelahan. Didiritso ka lagsod sa imong kwarto. Unyawa ka madihapon. Naunsa ka naman in town, oy Justin. Ayaw pa daog anak imong gibati, oy. Daghan pang babay. Maayo! Maayo! Oy, kinsa ba ron? Murag si Maya man ron ma. Usa sa itong mga borders. Ako na lang ma. Pwede ko magpatabang og alsa sa akong plastic drawer nga napalit? Sige. Why problema? Salamat ha, Justine. Doon naman sila din he. Nga ano magid? Basta mulitok siya sa kupangan. Thank you ha. Why isa pa yan, Maya? Pohon kon dili ka busy. Pwede ko makiksuroy nimo? Wa pa man ko kaayo kung masuhito din sa bugod. Taga diin gyud ka. Taga Cagayan jud ko. Unya ni ani kog Cebu aron dinhi ko mohuman sa akong nursing course. Ha? Nursing student di ka? Oo. Pwede ko mangayo na lang sa imong cellphone number? Hoy Justin, kabantay kong nagsigi na mugkuyog anang Maya. Tigali bayag asa na napadong, ha? Nganom day ma. Single man ko. Unya siya. Layo siya siyang uyab. Usa pa sad ma. Ingon siya nako nga nagkawa na sila klaro. Oo, laki. Pero wa ka masuhito gyud anak niya. Kay dili na siya taga dinhi sa ato. Unsay kasiguruhan nimo nga tanan yang gipanulti diha nimo tinuod?
May, nagsige naman kita kuyog, no? O, dili imposible nga mahugang akong pagbati diyan nimo. Pananglit kun manguyab ko nimo. May chance ba ko? Oh, Justin, abi ni mo sa tinuod lang. Type kiti ka. Oh. Maong dili ko mamakak nimo. Yes, naakit akong chance din hinako. Tinuod? Unya, ang imong uyab dito sa Cagayan. Makigbuwag ko niya. Total, wa man sa to siya klaro na ako ba? O sa siya sinungdan, maong nangisog yun ko nga, manhi din sa Cebu. Kay sobra nakasakit ang iyang gibuhat na ako. Mao ba? Parehas dita. Gibuwagan sa ko sa akong ex nga pila na mi katuig tungod lang sa lain. Ang pinakasakit kay sila na day sa kami pa. Dili na ta maghuna-huna nila, uy. Atong huna-hunaon ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingong kalipay. So, kita na? Tinuod ka? Unsa pa may dugaya na to? Nakagusto tas usag-usa. Busa dili na lang nato usika ng oras. Bay, si Kim ba? Nakigbuwag rin siya yung uyab, bay, tungod di mo. Unsa? O, lagi bay, nasakitan siya. Kay naanak ko nung kay lain. Oh. Di na ko madapa ng nguna na istorya bay. Kato bitaw nagsigi ko pamugos niya. Naluoy ba siya nako? Wa. Maong sorry na lang niya kay malipayo na ko naman. Bay, Justin. Mabdos ko. Unsa? Ayaw paghilak, Maya. Di ka pasagdan. Justin, unsao naman lang ako pagpadayo ng akong pag-eskwela ini. Nahadlo ko, Justin. Sige lang, mga advice ni Mama sa angin buhaton. Kaamaw baya nimo. Kanong wa ka man mag-amping. Unsao naman lang na ha? Ma, yan na good pagyaw-yaw. Nahitabo naman eh. Ay, makalagot ka gibisag unsaon, Justin. Gahasa ka lang ginuglaban sa akong o. Mo nagisulti ni Mama nako, love. Di man kakagusto nga mahibawon siya mo ginikanan nga mabdos ka. Ato lang sa nang taguon. Hangtod nga manganak na ka. Pwede raman ko no gihapon nga mupadayon kasi mo pagskwela nga mabdos. Musabot naman ang eskwelahan. Justin. Kagwapa ni ka mo, baby. Uy! Baby. Nag-cry lang ga, ha? Kay nag-review pas mami ni mo. Bisip ba ani, uy? Maya, yun ang tigog ni mo. Abi ba lang naunsa ta din eh. Narabay mga borders. Saba kayong bata, good? Usaw man lang ako pag-concentrate, ani? Sige lang. Ako lang sa ning dad ni Mama. Basing ka maura siyang mupahilom ani. Pagtiwas lang, review diha. Biyaan lang usa ka namong baby. Mo na ma. Sukad nga iyang gipanganak sa Inday. Grabe naman siya ka-irritable. Dili ka ni siya halos mubantay sa bata. Nga mga bata pa kaayo mo. Tikaligwa pa musing niya ang obligasyon sa bata. Unya, ga-eskwela pag yun siya. Mao na nang akong giingon ni mo. Kana kay laki man ka, patas iyang imong pasensya. Nga no bitaw nagdali ka. Muli na ko balik sa amo sa Cagayan. Sige, love. Kuyogon ko nimo aron kitang duha ang mga tubang sa mong ginikanan. Dili, Justin. Maya. Bili na ka din kuyog ang atong anak. Sorry. Pero
Pero dili pa ko andam, ani, Justin. Dili ni mao ang kinabuhi nga akong gusto. Og dili ikaw ang lalaki nga akong gi-imagine nga ikakuyog ko sa tibuok na akong kinabuhi. Justin, pasaylo ako. Og unta makasabot ka nga dili ko gustong masayod akong pamilya nga doon ako'y anak. Ilabi na gyud ang akong ex. Tungod kay nagbalik mi. Og misaad siya na ako gaya kung pakaslan inig uli na ako dito. Justin, please, sapta ko. Og ihatag na ko ang kagawasan. Maya, mura kong mabuang sa akong nasayran atong higayuna. Kung nasakitan ko sa gibuhat ni Kim nako, masakit ang gibuhat ni Maya. Ang nakapait kay wa gyud ko'y nailhan bisag usa sa iyang pamilya sa Cagayan. Kay dili mo siya mo share nako. Grabe ka private nga pagkatao si Maya. Pero giampo ko nga unta mubisita siya balik dinhi sa Cebu ug mangumusta siya sa iyang anak. Dinhi na kutob. Daghang salamat.